Roma, ikaw ang hinungdan sa kasama sa akong kinabuhi. Samtan mo nga akong kasing-kasing, gigunog mo nga akong kaumahon. Para ka, Kristo! Sara! Para sa kahayag! Sara! Para sa kinabuhi tayo! Sara! Ang magtapos sa kanan. Isa lang ang Diyos, ang pamamahay. Gusto mo sa isang katao, ang gusto. Walang Pilipinas na kagiblay. Kaya kadoy mo yung atong paglaong karong panahon. Ang Kristo magapailalom sa iya. Dalay ko ng Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Kristo gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Amen. Hallelujah. By grace you are saved through faith. Nga ang ulo nga mo si Kristo namatay, ang iyang lawas namatay pod. Kay ngano? Ang atong Ginoo na banhaw. Ang iyang pasalig nag-ingon siya, because I live, you shall live also. Ang iglesia mabanhaw sad. Mayong buntag sa inyong tanano. Ako dahil si Edelberto Santarin, taga Alabel. So, na ako diri karon kay para sabtan po ninyo mga katawhan nga gusto po og kalawasan. Kay importante kay ni karong panahon na. Labi na yun sa mga tao nga isigulaki na lang wala na pagtutok o paghisgot o pagtuon about sa kaluwasan kay mo ni karon ang pinaka-importante sa tanan. Ako nagpasalamat kay ako diehard kay ko nga Katoliko sa unang panahon. Pero ang nakalamang lang sa ako kay dili ko sirado. Gusto ko additional knowledge mo na nga tanang mga relihiyon o mga sikta ginakuanan nako. Ginapaminaw na ako. So, hangtod nga nakapaminaw ko ni Professor Willie Olmo nga nagisgot siya og kaluwasan kay murag na-impress ko sa iyang istorya kay nagisgot siya og kaluwasan. Mao na ang pinaka-importante sa tanan nga para ang tao malikay sa kamatayon og mahatagan siya og kinabuhing dayon. So, nagisgot siya og about sa pangrelihiyon ug importante pod nga ako ang nakita pod ang napaminawan sa iya ug nagisgot pod siya og kining pangalan sa Dios o tinuod nga pangalan pod sa ato ang Ginoo. Diyan ako na kuani Prof sa iyahang pag-explain about sa pangalan sa Dios, tinuod nga pangalan sa Dios ug tinuod pod nga pangalan sa ato ang Ginoo kay
wala kita kabalo og sa tinuod nga pangalan sa Dios og tinuod nga pangalan sa atong Ginoo. So mo ni karon nagkuan ko sa inyo nag-aawag ko sa inyo nga ato ang paminawon si Prof kay siya maka-explain jud og insakto og tarong nga pag-explain sa ato ang mga labi lagi sa mga tao nga wala pa pud kabalo ug unsay tinuod nga kamatuoran. So ato ang karumbuntaga ato paminawon si Professor Willie Olmo. Sa iyang pagkat-ikapon nga topic karon nga about sa iglesia. Siya karon maga-explain nga ang tinuod nga iglesia wala na karon naga-exist sa kalibutan og patay pa ang tinuod nga iglesia og naningkamot pa mi karon og siya nga mabanhaw ang tinuod nga iglesia. Sige na. Nya ang ilang istorya, ilang lang mo, sulod ka sa iglesia bago ka makasabot. Hindi daw ta kasabot, kaya wata mo sulod sa iglesia nila. Di ba, sis, no? Kanya kay sa atong gipangutana si Jason, nga no, wala may sign of life sa inyong iglesia. Ano sign of life? Ito bang mga gasa sa iglesia? Sino mga gasa? Wala na to. Wala na daw ito mga gasa sa iglesia. Kaya nahimpit na daw. Kasi nahimpit. Ang Biblia, hindi pa Biblia ang mahimpit. Kung mag-abot ang himpit, sige na Yesu Kristo, wala kinahanglan eh. Ng mga gasa, kasagasa, managna ka, manambal, may working of miracles, may word of wisdom, mag-exorcise of demons, kung hingilin ng mga demonyo. Sa ila kung wala na na. Pero ang ilang sulti sa ato, sulod lang lagi mo din sa mo iglesia, pagpuntis mo din, para makasabot mo, kaya hindi mo kasabot, kung hindi mo makasulod sa iglesia. Eh, kung di man pwede nga mo sulod namin sa inyong iglesia, nga walay sign of life diha. Pero kung na pasulod kang kwarto, sirado. Managana, gigabasig, matay ta diha. No? So, observe sa ka. Pag sunod sa kandila dito, palong man. Way oxygen. Palong. Kita kayo ilaga, patay. Iring, mamatay po. Delikado. Sulod tali dito. Patay po ta. Wala na ko na mga gasa. Anong wala na may gasa? Ay lang gibasa, kagisulat ni Pablo nga, dili tanan apostolis. Dili tanan malalagna. Dili tanan tighimo sa milagro. Dili tanan nagapadama, dili tanan lagi. Pero naa. Dili tanan apostolis. Pero naa ay apostolis. Dili tanan nagapanagna, pero nagapanagna. Dili tanan panambal, pero nagapanambal. Pero sa inyo, sa inyong iglesia, wala gid. Wala tanan. Wala tanan. So, ang inyong ginapasalig ra ba diha sa inyong simbahan kung musulod mi? Kinabuhing dayon. Muna pinakadako nga saad ninyo diha. Imagine magsulod mi diha, minam sa iwali mo tuo mi kinabuhing dayon. Pero ang gagmay nga atong mga hiyas nga regalo wala. Kung sa treasure bitaw sa hapon, si Brad yun, si Hito man si Brad Dini, balo ni sila basta may mga regalo-regalo diha, hanay dako diha no, may volume. Katong mga gasa, regalo to siya. Ang volume dito, kinabuhing dayon. Tuniladas na to. Kinabuhing dayon na kuda. Pero katong manambal kalagsak balatian, regalo na to kay mintas may lawas pang kinahanglan og kaayuhan. Mga working of miracles, mag-exorcise of demons, mag-prophesy. Karong pang-anod ng mga simbahan, wala may nag-prophesy. Nga, uy, hawa sa muna. Kay, ugma-bugno ng simbahan na. Wala. Gina-devastate og bagyo Pilipinas, matong mga kalungsuran. Walay pari nga nag-prophesy, walay pastor na prophesy o membro sa mga churches nga nag-prophesy. Walay prophesying. Puro tikal-tikal. So, kumbinsihan tayo magsulod sa iglesia nga pasaligat na kinabuhing dayon, volume, pero walay regalo. Isang prophesying lang. Or kanang mo speak in tongues, nga ma-interpret ang tongues. Ang speak in tongues, masundog. Daghang kasundog ka na, Pentecostal o charismatic. Maghambala-bala-bala-bala. Kukak-kukak.
Masundog man na. Daghang nga tinunto na. Daghan. Sa Iloilo pa ako, eskwela ko, college. Daghang kayong gahimo na pag boom sa Pentecostal movement. Sundog pa dahil charismatic, katoliko. Grabe. Warak-warak ko, murag kalayo. So wala. So kita gapangita lang. Science of life, kay may science of life, makaingot na, basig may kinabuhing dayon diha, no? Kaya na may regalo. Wala eh. Wala tanan. Asa na to? Wala ang iglesia nga tinuod. Wala na. Gipatay. Daghang kayong bersikulo nga nagasulti. Ana. Sa 3:17 sa Revelations. 7:21 sa Daniel. Pareho ginasulti. Gitugot sa mapintas nga mananap nga makigubat sa mga balaan. O mabuntog niya sila. Ang mga balaan buntog. Yun ang Kristo mismo nagtuga, nagsulti. Why mabiling isa ka bato nagpatong sa ibabaw sa bato nga di matumpag-tumpag. Every disciple, every Christian follower of Christ, tumpag, patyon. Sa 24 sa Mateo, nagsulti siya daan. Pagkakasilagan mo sa mga kanasuran, pamatyon yun mo. Kaya sa unahan nagingon siya, kung asa ang bangkay, dito na rin magtapok ang mga wak. Nabangkay ang iglesia. Hasta ang atong relihiyon ng mga Kristiyano nga ang pagtuo, kawagtang. Wala, kung daghan ang uwak, nagkaon sa bangkay, muna daghan na dayon. Tangag na dayon. Naadiri Kristo. Tangag po ng isa ka uwak. Naadiri ka matuuran. Tukpa po ng uwak. Tukpak-wak. Naadiri ang kaluwasan. Naadiri kinabuhing dayon. Dagang kayong uwak ron. Mga tawag na ako sa mga churches, vultures churches. Marang mga squatters bitaw sa isa kayuta nga inabandon. Tagare mo truk, no? Mga informal settlers, ang tawag na karon. Pag-abot sa tagiya, kung di ka mag-self-demolish, buldos. Pero daghang kayong buldosonon. Di man mag-self-demolish, pahambog pa. Pero sa isulti sa atong Ginoo, sa walahing panahon naman gini, ang mga bunglayon, mga sagbot bitaw, mga bunglayon, unahon o pundok, bugkos-bugkoson, put them in bundles to be burned. Ang destinasyon niya ito, mga bunglayon, nganong gibandol sila, nganong nag-congregate, nganong nagpundok, nganong nag-iglesia. Iglesia ron, mga mini. Gipang pundok di ay na, aron sunugon. Ringdaghanan, no? 60,000 kapin, skributan. Kaysa diyan, natulog ko ng mga tao, mga apostolis God, natulog, sulod sa tanas, kisok po dahil sa mga binip na naghana. So nanurog, pagkakita sa mga anghel, sa maning imong buwan, imong tanaman, gitamlan nimo, gibasak ba nimo kung sa ato pa? Daghan magkayong bunglayon. Nasa ingon niya, trabaho na sa akong kaaway. Sugod ba kang pag-ibto na namo na daan? Ayaw lang, kay basig maapil itong mga maayo. Pero sa pag-abot sa walang panahon naman eh. Magmando ang nagalon. Higtin niyo, pagbandol ninyo. Ang bandol niyo, unahon dahil ang mga bunglayon o tapok. So, wala ginakusar nila, ay, kamo na ulahin naman mo. Kadugay na namo. Bitaw, unahon, magiging tapok ka na. Put them in bundles. Unahon sila. Put them in bundles. I-congregate ba? Tapukon. So may mga panagtapok na karon, nagdaghan sa kalibutan. Tapok-tapok. Pero ang sa destino ito, put them in bundles to be burned. Pagkahuman, nga nag-sentensya na to, sunugo na to, nasa na yung sugo sa agalon. Gather the wheat into my barn. Sa akong kamalig. Tipon na lang. Kalo nagsugod na tipon sa kamalig. Kay ang kabuntagon nagsingabot naman. No? The signs of the morning, makita na to ang tinatawag na kabugason. No?
Pero taas gyud ang gabi tapos kalibutan. Ang uban nagapaabot pa karong Great Tribulation. Ang Great Tribulation po tayong dugayan na sa kalibutan. Pagbida sa Roman Catholicism, panahon to sa dakong kangit-git sa kalibutan. At in fact, pagka intra sa 2nd century, nag-anam na magkailap ang kangit-ngit sa kalibutan. Puting dali aragit panahon sa church ba? Dali lang nga daw. 68 AD, patay si Pedro. Pablo dayon. Sila naman to, duwan-duwan to sila. Pagka end sa 1st century, 97 AD, gisulat na ni Juan ang Book of Revelation. Sirado dayon. Wala na. Ang uban naghabol pa sama ni Ignatius of Antioch. Sila Polycarp, Smyrna, mga disciples na nakadungog to kay Juan sawa pa siya namatay. Sawa pa siya nawala. Si Polycarp of Smyrna. Kaya balo mo sa istorya Polycarp. Makahila ka. Ignatius of Antioch. Katong gibalitaan siya nga dadong ka sa Roma kay ipakaon ka sa mga mananap diya sa Coliseum. Puting lipayan ni Ignatius of Antioch kuan mo ana sa iyang istorya. Lipayan niya kay naapil siya sa mga martir. Nalipay siya. Ay pasalamat ako. Sama ako sa kaning wheat without trigo. Nga pagadugmukon sa mga ngipon sa mananap. Aron mahimo akong tinapan nga ihalad sa akong amahan. Lipayan niya, nakahabol siya. Kaya gipamatay mga Christians at that time. Ingon pa sa Revelation, blessed are the dead, bulahan ng mga patay, nga gipamatay sukad karon. Mga namatay diya sa Ginoo. Bulahan pa. Hala nga di mo bulahan nga silyado ka na sa kinabuhi, may balang espiritu. Nga mamatay ka na, pahuway na ka. Secured ka na ang future mo. Pagabot sa itong Ginoo, ang pagkabanhaw mo, sigurado, garantisado. Mula ka naglahing bitaw nga lubi, nga natagak na, nahulog ka na sa lugot, gianod ba ka dito sa dagat, nabanlas ka sa lapyahan, buhi, dala mo kinabuhi. Makalugar ka, moturok ka, kay buhi ka. Dili ka bupong nga natagak ra, nga pusa na yun. Nakanon na sa mga mananap. So, ang iglesia, gidagmalan yun. Ngayon, pagani ni Pablo, sa akong pagikan, pagasudlon mo sa mga mapintas nga mga lubo. O dili niya binlan ng panon. Dili binlan ng panon. Why bilin? Not sparing the flock. Ngayon pa sa atong Ginoo, nasama mo sa mga karniro nga padala ko taliwala sa mga lubo. Pangutana. O sa may tabo, kung ang mga karnirong buutan alirungan og mga lubo, ingon pa ni Bradads, bisag bukog prog, tagagon pa, kitkiton. Kaluoy, no? Amo gani sa dihang may isa ka dili man to Christian. Silsos, pero kasulat to siya. Nasaksihan niya na. Ang pangitabo nga mga Kristiyano nagalakaw duha-duha, paris-paris ba? Kang may sulti sa itong Ginoo, body-body system god. Uban-uban. Partner-partner. Ingon ni Silsos, asa man kinuuan ni mga tawhanan ni? Mga Kristiyano. Mura sila mga sagbot sa kalibutan, ginagukod og hangin. Ginapamatay, ginapaantos, ginapintasan. Tingala si Jesus ba? Di ba ito Kristiyano? Pero asan ginuo nila ni? Ang sikreto diha, ang Iglesia, lawas ni Jesucristo. Kung asang ulo, dito ang lawas. Ipatay ang ulo, patay po ng lawas. Mani misteryo, adi matukibi. Naluoy sila ba? Asa man ni? O sila kaabalo nga ang destinasyon sa mga Kristiyano na tinuod, mamatay po. Unong ba? Unong sa Ginoo. Giunungan sa mga Kristiyano nga nahigugma sa ilang Ginoo, ginungan siya sa kamatayon. Wa nila gipakamahal ang ilang kinabuhi. Tugod nagtuo silang salig sa Ginoo. Ug gihigugma siya. Kalami nga mga pagbati sa unang lahigod. Bisag mga Romanhon nga nagapamatay sa ila,
Lingo-lingo ba? Kaya ginamartir na, pakaon sa mananap, ginasunog, ginapugutan, ginaunsa na, ginagambas. Klase-klaseng mapintas nga paagi sa pagpatay, gihimo sa ila. Natingala man ang mga Romano, ha? Mukanta pa man. Hudaig pa. Si Policarp Smyrna. Gihulog to sa kalisa kay giandam na ang kahoy. Pag posting, higtan siya, sunugon siya. O yaman ko to si Policarp, maayo kayo may istoryan. Ang gina-istorya na ba ni Policarp Ignatius, pare sa gina-istorya na ito ron. Nasabta may ang doktrina ni Juan yun. Nga si Kristo gikan sa babaw. Dili tawag yun tanon. Dili po Diyos. Hingon niya nga, anak sa Diyos, nga gihimugso dito sa wala pang mga panahon. Sa ito pa, sa wala pang pagpamuhat, gihimugso na sa langit ang anak sa Diyos. Unya, sa walang panahon, nagpadayag sa unod. Pareho sa atong istorya karon. Gets nila ang doktrina ni Juan. Kaya disciples na rin dyan eh. Research mo na akong ilang mga doktrina. Pareho sa atong pag-istorya ron. Ang Kristo nila, pareho sa atong Kristo. Gihimugso sa langit in spirit form, before the ages, before creation, before time. Dili po gikan sa eternidad. Ipamatay to sila. Yung asayin ni Juan. Sa mga Romano kay Policarp, ipasakay sa kalisa, tuyok sa arena o. Giandam na ang sunuganan sa iya. Tungluha ang imong Ginoo gari. Kristo. Tungluha ba? Para di ka masunog, di ka sunugon. Hindi siya. Di magin siya. Tuklo lang. Tigulang na siya itong time. Tuklo lang tigulang. Murag 86 years old ba siya ito? Sobra pa. Tuklo siya. Hulog taon siya. Di mag siya matunglo. For the last time, para hindi ka dito higtan, hindi ka sunugon, sayon na, tunluhan ang Kristo. Tubag ang tigulang. Disipulo to ni Juan. 80 and 6 years have I served him. 86 anyos, alagaran ko siya. Og wag sa gihimong dautan sa ako, unsaon ako pagtunglo sa akong Ginoo ug manluluwas. Sunog. Nakuha mo to, Brad? Makahilak ako, gibasa ko ng Foxbook of Martyrs, gahilak ko, gibasa ko. Kaya di agad ang actual nga makita ng istorya sa pagpamal. Ang mga huling ulahin nilang sulti bitaw, before sila gipatay, ang ilang pagpahutpos sa isang pagsalig o paghigugma sa ilang Ginoo. Grabe. Nakabasa mo ka ba yung tingnan? Kawalam ka ito. Si Fox, John Fox, may nagsulat, anak. Eskwela, estudyante pa siya. Bible school. Modern na yung research. Paano namatay ng mga martyrs? Pisa niya dito sa mga apostles. Pagpugot sa ulo ni Pablo sa Roma. Paglansang sa krus kay Pedro sa Roma nga baliktad. Hasta na sa mga ginatawag na itong apostolic fathers, katong mga disciples nila. Tingala ang mga classmates niya, mga maestra niya. Tuwa sa dito sila lalo sa punuan sa kahoy. Gadamoy-ngoy, gahilak. John Fox. Sige na diya siya research. Sige na niya butang dito ang istorya. Sige sa hilak. Pero tinuod lang dito silakan. Makakuan ka lang sa ilang pagbati. Ako madala ko kay sa emotion nga ang grabe ang gugma nila. Strange kayo nga gugma o pagsalig ba? Di ka magsugot may ngana kung wa kay pagsalig yung mabanhaw ka. Wala ka nagsalig sa nagsaad sa imo. Pero yung ni Pablo, I know whom I believe. Nakilala ko kung kinsa akong ituuhan. O ang iyang saad, pagkatumanon niya. Pero kung may gugma ka, hindi pa gani ka magbase sa saad. Gugma lang, bahala ko pa saad. Tugod na higugma ko sa iya, sundan ta ka. Sigasa ka pa ingon. Sa lubnganan, sundan ta ka sa lubnganan. Maghihimo sa mga Christians yun. Wala'y nanago. Yung sabi, nanago itong mga Christians, wala matay tan wala eh. Ang Kristiyano, hataga sa Ginoo o kining admonition, kahayag ka sa kalibutan, ayaw tagua. Ayaw taklubi. Idayag. So, ang Christians, ang church at that time, sama sa isa ka lungsod nga napatong sa ibabaw sa bungtod. Dili ni mo matago. Karon sige pangita mo taas, kaya tinuod ng iglesia, no? Singgit isa rin, kami! Ay, sunod rin. Asa na agad, no? Kami! Pagsunod to, di manibaw. Ako na mga tao, sige, balhin-balhin. Ano naman, wala diha. Wala diha. Sa kanta pa ni
Jumarichan. No use searching, for I'll never find you there. For you are far beyond compare. Di ba? Di ba na hinungdan nga magsige pa ko pangita sa imo dito. Di ta ka makita dito. You are far beyond compare. Ako sayo naman ako na hibawan nga ang iglesia na ingana. Tong gitutukan ko gyud ang Book of Acts. Buhat sa mga apostoles. Layo na sa masulat ni Pablo dito, daghang masulat si Pablo, Pedro. Once nga ma-master na nimo ang portrait, nakita na nimo klaro ang portrait sa iglesia, gamhanan kayo ng mga gasa diha. Balaan pag siya. Umpisa ka dito sa Book of Acts, itong pagkatumba ni Sapphira o ni Ananias. Namakak sa tumbangan ni Pedro. Patay. Namakak lang to, ha? Hypocrisy lang, ha? Hypocrisy lang. Naghatag sila kwarta, ibaligay yuta, yatag. Pero, wag ihurot. May hypocrisy lang. May may pretension. Tumba. Ang giatubang nila day tao, pero may balang espiritu. O taliwala sa mga pundok kay balang espiritu. Kung ang pundok mo ingana kabalaan, natumba, upisa sa pari, natumba ka daan. Ang atumba tanan. Kung may balaan nga pundok diri nga nagalungtan. Babasa mo na paingon sa mga hiya, sa mga gasa, sa mga milagro, sa mga bisag landong lang ni Pablo Magin, naghilaray di ang mga masakiton. Maayo. Kadugayan, sa mga butang sa lawas di Kwan, maayo. Kuya, koneksyon sa balaan ba? Basta mga panyo na. Mukunik dito. Ang virtue. Magpagpanay din sa black na sarin. Mga tikal-tikal, daghang kayo ron. Black na sarin, pero daghang nangamatay pag kwintada, daghang patay, daghang hospital, daghang na kuyapan. Mupanig yun. Daghang kayo karon mga ilan-ilan tikal-tikal, patuo-tuo. Ang mga tao manggod, di na ito makuan po, maluoy po ta. Ako matanaw ko na, luoy ko kano. Uhaw sila. Uhaw sa milagro, uhaw sa panambal. Daghang tao kang pobre. Susunod ka, emergency, maluoy ka. Nya maisa nga magpadungo pa tikal-tikal nga pangayo. Mas mataw sa ospital, uy. Uban na natanggong diha, kaya di kabayan sa ilang bills. Di magawas. Mamasin ba? Uban na ito sa kining Kidapawan. Kaya ibantog dito, may unggoy. Pag maligo ang unggoy, salud kasi lalo. Matugpaan ka itong tubig gikan sa unggoy, maayong sakit mo. Sa mga madre, ito dito. Maligo ang unggoy. Ito siya sa suong silalong, mga madre, mga Arab. Maligo ta kay basig, basi pa lang. Mama na sa Nazarin, mga konsus, maluhay yung magtanaw. Amo na akong isulti sa inyo, kung mubalik, mabanhaw, ma-revive ang tinuod ng iglesia, labaw para ba kay sa una? Ang himaya sa ulahing balay, mas labaw pag sa una. Mahitabo na, ay. Ako lagi yun, bisag pito lang mo kabuok ba? Game over na yun. Labi na ka high-tech na mga kuwan, boxing nga ni money, halos tibo kalibutan, muundang yung trabaho kay mo tanaw. Pag mahitabo na, viral na yun sa Facebook. Karon. Mingaw tang tanan. Wala eh. Kung gali ako ba, nagkapatuo-tuo. Ang mga uban po, salig-salig po, pero itong salida nga, fly high. Matay na di ayang ganing kuwan, piloto. Ang stewardess, di gusto malisang ang mga tao. Wala na piloto, paggawas na dito. Everything's fine. Okay. Tinggal mo anak-anak may plano. Boss, wala klaro ba? Gawas na po ng stewardess. Don't panic. Everything's under control. Pero why piloto? Kadugay, lain na gano'n na. Emergency situation na. Hingo na kuwan. Don't panic. Everything's fine. By the way, is there anybody who can drive a plane? Who can fly a plane? Dito na pagkabalo nangita ng piloto. Everything's fine di ay. Pero, nabay, kabalo na yung palupad ng plano diha. Maayo ka may isa ka veterano, nakadrive ang aeroplano, pero karaan pag aeroplano, para pa sa gira, ni testing. Nadala niya sa airport.
Murag ana siguro. Pero kato, kwanto siya, flying high. Bata mo pa to. So yung ana sitwasyon ko ng mga pastor pare, mga tao, mga sa gobyerno, murag mga stewardess. Everything's fine. Just enjoy yourself, enjoy your ride. Everything's under control, pero may piloto. Muna karon sitwasyon. So kita, ako nagpadala na ato. Nigawas ko sa mga pundok. Ano magpitikostal sa una. Ikan sa Katoliko at Trinitarian, nag-Juanes. Estudyante ba ko? Antod, nigawas na lang yun ko. Hindi ako mapadala sa mga yana. Pangitaon ako. Wala eh. Wala. Ang Four Horsemen of Revelation, 25. Primero, white horse. Conquering. Pero duha na. Conquering, present tense. On the first century, sa gisulatan ni Juan, conquering ang iglesia. Christ man na. Pero may future pa na. And to finish his conquest. Karon panahon na. May tiwasonon pa ang white horse. Bago ito mahuman. May balik pa ang white horse. Conquering, and then, and to conquer. In the first century, conquering ang church. Apostles. Kasi nagsunod sa puti ang kabayo. Red. Sa pasabot na to. Kadugo, gira. Roma. Sunod ang Roma. Pilat siya na yun. Iglesia, pamatay po. Dili, patay ang tao. Pinagi sa repentance. Pag repent ang tao, patay na sa sala. Baptize. Buhi sa bagong kinabuhi. Ito, kapamatay po siya, pero sa the evil personality. Para mag-repent. Sunod sa pula kabayo is pale horse, black. Gapatunod, pale una. Alas na pale. So, kamatayo ng last ang black. Pale una. Pale. Wala black. Okay. Verify lang ninyo dito ha. Kamatayon. Apil una. Kay kauhaw pa man. Kauhaw gutom. Kay ang preaching at the time, nihit na. Nihit na ang preaching. Ipamatay na mga apostoles. Ang mga disciples man, di pa man po kayo ayong sangyaw. Nahimo lang sa produkto sa mga apostoles. Human, patay na dayon. Ang nagasunod sa patay, Hades. Lubnganan. Ang Hades nga lubnganan, igor na manghipos. Scavenger na siya. Ang nangamatay, puson sa lubnganan. Ang tumoy na to is kamatayon. Muna galibog ang mga theologians diya, ang mga Bible scholars. Sa maning istoryahan ni. Nga nung ang tumoy ani, matayon man, ug Hades. Away gilibugan sa mga isa na sa bugat nga problema sa mga theologians dugay na hantod karon. Nga di niya masulbad. Nga nung kung si Christ tong white horseman, nagsakay sa kabayo, nagitagaag bow and crown, sa simbolo sa bow, pag si Jeho god, dumduman, ma-remind ka kay Jeho, katong gitira niya si Ahab, uniungot sa iyang chariot. Bow na to, at bala na. Wala na to'y pana. Tuwa naman. Sa inyo. May crown. Kwanto siya? Triumphal crown. Kalabitaong ano yun? Una. So, nanibulong sila kung
Ang white horseman, Christ, nganong ang nagsunod? Kamatayon man? O kagutom kauhaw? Hibong sila. Hantay karon, di sa sulbat na. Ato, lidin siya nato na, nga, human nga, nagkuhan ang Roma, revolusyon, counter-revolution. Actually, ang unang revolution, Christians eh. White Revolution, tapos Roma na yun, counter. Patay yun. Di na pamatay, ginilag yun, kay silos man sila. Kay ang ginawali sa mga apostolis, hari eh. Ginoo. Di sila gustong may mo ginoo pag mohari kaysa emperador. Ano to, pinatsanay yun. Istorya ni Nero, isunog niya ang Roma, ipasangin sa mga Kristiyano. Aron may rason siyang mapatay Kristiyano. Yun sana. Grabing mas kiling sa Kristiyan sa unang panahon. Hantod yun na, lubog yun. Hadis yun. Ito mo'y hadis. Hindi na madawat na. Kung ikaw part ka sa pundok, Kristiyan, nga nagapag-ila-ila nga iglesia, lisod ni mo dawaton nga patay ang iglesia. Lisod yun. Part ka sa sistema nga nag-ingon nga church kay. Mali ka kung pupunta rin mga patay. Oo. Makontradict na dito. Pero ang ebidensya tanan, nagatudlo eh. Patay yun. Niya ang the best nilang depensa. Mateo 16:18. Mateo 16:18, Mateo 28:18. Oo. Kaya pala. Gaway hangtod sa kwalo, tapusan. Mas nakabantay nga wa magol masabti kayo ng tawag nga hadis. Kanang hadis ka term, iyan na sa Grigo. Ang istorya po na Grigo po hatag og kwan kining istorya. Ang hadis nay tatlo ka ganghaan. Ingon dito sa 18, Mateo 16:18. Ibabaw nining bato. Uban po baka sabot usa ng bato. Kristo? Yesu Kristo to, nga anak sa Dios. Butong bato no. Rock. Dili to stone, hindi rock. Christ, ikaw ang Kristo, ang anak sa buhay nga Diyos. Muni ang rap nga ginaingon sa atong Ginoo. Ibabaw nining bato, tukod ko ako iglesia. Ug ang mga ganghaan kay dili naman isa ang ganghaan sa hadis. Dili makalupig o makabuntog o makapugong sa iya. Ingon sa mga ubang mga hubad magod sa Binisaya pod, nagawali sa DXGS kauban ako pod. Sayo nila nga bisag si Suryano kay nasa membro gusto ko padibatihon kay Suryano about sa church. Ingon ni Suryano sa iya, dili pwede mamatay ang iglesia, dili pwede. Kung ano di man pwede, Matthew 16:18, dili siya mabuntog sa kamatayon. Hindi siya matalo ng kamatayan. Asa diya sa verse 18 ang hindi mabuntog sa kamatayon. Ang ginamit niya, gates of Hades shall not prevail. Ang ginamit niya sa Hades, kamatayon. Hindi man kamatayon ang Hades. Ang Hades, nagkasunod na sa kamatayon, sa mga patay, sa tinghipos o patay. So, manamatay, Hades. Yung ako, ang Hades, wala ka pamatay. Bakal siya? Wala di ay? Wala. Asa kitang simenteryo nga pamatay? Ang Hades, lubnganan man eh. Grave, lubnganan, simenteryo. Asa kitang simenteryo nga panggira? May muabot ng patay diri akong girahon. Ang nasunod sa Hades, patay na daan. Ang inabutan dito sa Hades, patay na daan. Ang ito dito sa horsemen, ang nagasunod sa kamatayon, Hades.
Kaya nga no, ay siya may tighipos, may scavenger. Ang istorya ng Hades sa Hebrew pa ni Siul. Pareho na ang istorya ang Hades ni Siul nga. Nga ba dito nga, ang Siul, way katagbawan. Kanunay nga, nag-abli ang baba para mulamoy o kisay mo sulod niya, welcome tara. Kung pwede lang, welcome sa Hades, ang talang patay ba? Wala siya'y kontra, wala siya'y pagdumili. Welcome sa Hades, mga patay tanan. Sa ilalahi man, ang ganghaan kuno sa kamatayon, dili makabuntog sa ato ang ilang ang concept nila, ang Hades, dagha kayong kanyon. So, mga tangkidigira. Ang iglesia na diri. Iglesia, lawas ng Yesu Kristo. Sige, bumbahan ang iglesia. Di ikon mamatay. Kaya huna-huna nila gira. Ginagira sa Hades ang iglesia, di yun mabuntog yun. Grabe iglesia, oy. Ano yung silang, iglesia na karon di yun mabuntog sa Hades. Pero mali, ang Hades, minteryo, wala ka pang musil. Wala wrong concept. Tungkol sa wrong concept, na wrong doctrine na yun. Kinagamit nilang bersikulo, Mateo maning 16-18, kinagamit nilang bersikulo, mo hukom sila, lima o, kay wrong concept. Ano sila ipasabot yun ano eh? Ang istorya niya sa Hades, o pagkita mo ang Greek story, aning Hades, may gabantay ni ginganlan ng Cerberus. Ang gwardiya sa Hades, wala sa gawas. Tosulod, internal guards. Kaya di man ibangko nga may mga treasure diri, may mga kwarta diri, mga bulawan diri, nga gwardiyahan sa gawas, way musulod, kay may musulod patyon nga dili ko, nga makawatan. Wala yung mga kwarta diri, way bulawan diri, way mga bahandi diri ha. Patay diri, way nagkuan na. Way nagtaga na sa ila diha. Pero ang istorya sa Hades manggod kay way mamatay dito nga mo gawas, way bangkay nga mo bangon, imong lakaw-lakaw pa ang istorya may mga sumbi. Gawas. Wala. Wala nga nakahimog istorya ang mga Greek, kay creative kayo ng mga Greek, mga thinkers. Sabi na sila, mga lovers of knowledge. Diya siya gigan philosophy. Gugma sa kaalam o kay balo. So sa ilang istorya, nga nung way patay nga mugawas, di mabanhaw patay, kay may bagsik kayo nga gwardiya sa sulod, si Cerberus. Iro nga tulo og ulo. Ang isa nagatumbang dito, gwardiya dito, isa dito. Ang iyang gwardiyahan ng patay para may bumangon nga patay. Way mugawas ba? Kung makalat-kalat, dili ka gawas. Kali kagawas yun. Butang-butang halad to, migas ay makaon. Kaya ang gwardiya sa sulod, tulog ulo kayo, si Cerberus. Wala kinahanglan kung nagisgot og Hades ang atong Ginoo, isakyan mo yung istorya sa Hades sa Grigo. Ang gwardiya internal guard. Ang gwardiya na sa sulod, ayaw gid mo bangon diha kay balik mo katog, way mo gawas. Ang istorya sa Greece, ngano ug nganong way patay mo gawas mo banhaw. Siya. So sa pagsulti sa atong Ginoo nga akong iglesia itukod ko sa bato, rock. Ang ganghaan sa Hades, pasabot sa ganghaan ng mga gwardiya sa Hades, di makabuntog, di makapugong, di mo daog. Kaya ang lantugi na sulod, way lantugi sa gawas. Wala timalaan ninyo. Walay lantugi sa gawas. Ang iglesia, kung buhay ang iglesia, wala sa pugnan sa Hades. Wala mo sa ginapatay. Wala ni army ang sementeryo. Ang army tos barracks. So sa kampo. Ang sementeryo may gwardiya sa sulod. Istorya nga di kagawas ang patay kay ginwardiyahan kunuhay ni Cerberus nga tulog ulong ero. So based on that story of the Greek, asa ang iglesia? Brother Edward, asa ang iglesia diya? Sa gawas sulod? Sa sulod. Sa sulod di ay. Di pagawason. Pero ang saad sa atong Ginoo,
di ka mapugnan sa kamatayon o sa nagbantay sa Hades. Ingon siya, ako ang nagunit sa Yahweh sa Hades o kamatayon. Siya pasabot, ako'y moabli na, pabgawason, tamo. Ako na, desidido kayo sa mga patsyon, sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, sa ako Yahweh, hadlo ka? Paggawason ka kanya. Muna pasalig siya, di mo buntog sa ganghaan, sabot sa gwardya. Bugawas yung kanya. Kaya nga, no? Ikaw makatuho ka na, ano man? Ang lawas manggo ni Yesu Kristo, o ang ulo, isa. Munang di ini mo pugngan ang doktrina, nga ang iglesia namatay yun. Ano man, namatay ang ulo eh. Wala, si Pastor Rick, dito matay ang lawas. Karon, kay nabanhaw po ng ulo. Di mo mapugnan nga ang lawas, mabanhaw yun. Muna ang ipasalig sa Ginoo, di siya mapugnan yun. Amo nang nami kayong butang nato sa atong huna-huna. Labi na kung naana sa panahon sa Ital-Ital. Ayaw na hadlok kung hadlok, salig lang. Kay mugawas ka sa lunganan. Kaya ang pasalig ang Ginoo nga di ka mapugnan. Nasa iya ang Yahweh sa kamatayon o Hades. So, ang tinuod diha, sa sulod ang iglesia, no? Ano yan sana ako i-resolve para matanaw-tanaw ninyo. Iyo, mga mahan sa langit. Dako kayo ang pagpasalamat nga sa kadaghang tao sa kalibutan. Kami gyud ang imong napilian nga mudawat sa balaang kahibalo mahitungod sa imong hinigugmang anak. Kami naningkamot yun nga kining kahibalo dili makawang amo kining ipakigbiso kutob sa among himo. Nasayad ni nga kulang pa. Kanako pa sa kalibutan nga mong pagkasangyawan ninyo. Daghan pa ang mga nasa gangit-ngit pero may sugol na nagkapagbiso patok po. Kami ditagaan ng imong kaisog. Ipaluntad pa nimog taas ang among kinabuhi. Aron magampanan namo ang among pagtuo sa kumawang kamaturan sa inyong kapit. Ipahayag ko sa mga sa pagpahayag ko sa inyong mga apostol sa inyong Panginoon. Nalipay kami nga ang imong saan wala kapakyas. Bisan 2,000 anyos na hapon ang nagligat ang imong kamaturan ni Padayag paghapon. Kami na mahitin, ang imong itin, kami matubos ng mga Pilipino. Kami imong di, pilit na sa bawang ng Pilipino. Nasayang kami ng Pilipino. Maglasang sa kami. Nagkakagbiso. Kubalan na ako sa pagkakamot. Mangalit mo sa iyo at kalaan. Alis na mo na. Baluhin ka.